Hi, si Manang Helen eh. Majong buntag, tibok kalibutan. Good morning nigong tanan. Iksados na ron sa Pebrero. Salamat Ginoo. Agtang niya kung tarong pitsaha. Pebrero 2002. Candelaria de Aeron. Pasensya na mo, panasarap ko maka-upload ng video kay kanilang way battery. Way signal kanunay. Busy po ko. Karon kalugar ko video kay ani pa magkusbay. Tiwas ako tanong ng mga banda o sa Hangkarlan. Hangkarlan kay tandaan Hangkarlan kay nabuhi na. Kay di ba kuron mo duty. Narakusbay. Natusot yung kamangga kay nang matuluman nun. Pagkong kam. Pasensya na mo. Parang sarap ka maka-video. Magsirubi probinsya na. Maghuwat ko limong harita. Kaya mabalik mo sa Kalsibo. Maghuwat ko nimo. Pasensya na mo. Parang sarap ko maka-video. Katong nagsubaybay sang vlog. Patuwat naman mo. Galos ako maka-paatot sang padag. Kaya hinahinay na ako'y gamay palit pero pa i-deliver karon magtanam sa ugtuwa sa ahang kuan banda kaya lang sa mga buwak ako itanong may nga banda wala pamatanong mga tanong karon. Danang gutot na. Dan buwak na. Ipod. Dagan-daganan ni sila. Hindi na ko pwede mulakaw-lakaw og dugay og kan kaway mamukbo. Hangat.
gusto. Panda. A few moments later. Kuno gimingaw sa Liana. Ang sunati, Miss Smart na eh. Smart man ka dyan, no? Smart siya. Gabang mag-vlog na mo kadiyan. Nagsigig na po kag-vlog. Asa ko lungsod. Lungsod nila. Diyan ka lang, Nay. Nagtrabaho na po sa yung bay. Dagang video yung vlog ba na ba? Dahan ba pong views, imong kuhan, vlog niya. Taas na, Rubilin rewa. Ang kuhan, Rubilin. Sabi ko makang mamajin day, school na ka day? Pasudan na eh. Para mo ko, bahakal kayo, wala kong silipan. Nailin, di ko may istorya, Nailin. Ang kagimingaw Para ka. makuba. So di pandra dyan. Nailin, wak ko gimingaw, Nailin. Awa ka gimingaw. O ba lagi, mo dalos ko, pa-x-rayhan. Ito na, rakadad to, Nailin. Ugma, ang sado. Mado lagi, pagsada kay. Nailin. Ay, gana mo ka, uto. Labi day. Kaniwangan ka, dyan, kaana mo kaniwang. Ay, isuha nga, may kanon.
Pugsil yun ka na. Nga yung vitamins ko karang silin ascorbic acid ka itong nirog yun. Bye. Mura din kang tatay, mura ni mo din. Nanti ikaw, ano rin na ka diha? Nang ilag vitamins ka kuhan. Abigol. Nga naman. Hama na pa din son. Anong trabaho? Naalis injo do. Dari saya mga to silang tulo. Bisa ka ba eh? Nagay silingan ni ko na, silingan tata. Ikaw. Imong na Nari silingan. Ah. Ito sa bawang ito. So, one. Suon ko sa banang idi. Awi suon ko idi. Hindi nagpanday. Ano nga makakaday? Gusto ya ka? Kita po, masih maglaan po. Lagi. May piyeng tatay na. Nana may pinin tata. Daram tu dari nakapasar mo tus tata dari. May pinoy. Kapasar na, lagi ka Oh, may dari. piyeng lagi. Bawa, kasiguro. Apa na pinoy? Wa palagipin. Papay bangko man. Ako palagi. Apa?